May hangin ka nagkuhan sa kong tiil. Ate kaya sige. Shit. Nanapatas na. Ay, ginoo ko! Pastilan, Lord. Mamakuan, di ka na mabasta na kay among tabugo ang bulat panguan na. Ay, nako, kaninyo. Matapos ka pa kami malika, makakabutas ako bulos na ba? Isuhuad lang. Dapat eh. Kuadaan, kakasin. Balin. Tanaman ako na ibalin. Tanain ka, dito na ta sa balay katulog ta. Na, makaroon. Na, ito ay dandog si mo. Nakakaulang naman pero... Wala mong kagi ka. Sige, ginoo ko kaninyo. Inyo raman ng kuano. Inyo raman ng hunahuna. Kali sa iba, kaya sali sa drama-drama. Iba-liba kaya. Uy, mas sana magpa-sounds para mawala ng mga demonyo na hunahuna. Asa ano ba? Ay, sa pa, ito, butilya. Dili, palit ni Minana pa. Wanto. Sa kaya mga tawa na ginoo ko nga ba man ginilig ang ataslakan ba nila ng mga barino di ay. Hindi ka na yung mga kaya klase. Kalami ba na pag suntuka. Kabros. Sama na ka. Unsa na? Lana mangyapon niya. Para sa? Ambot na yung tabidong. Unsa man yung tabidong? Lana ni tabidong? Hindi. Kawa, mga dotan. Di man, mura magkuhan di. Saan? Agay! Biyot. Mantika. Mantika ta. Lana sa baksan. Ha? Isimbak ko. Hindi mo nagahi. Nanghugot na siya. Kamu bito ki. Dili, pagka-klase. Kasi kilala sa baksan pa. May nga nagay man. Karang live lang lang sa baksan kay paka online. Pagka. Karang mo. Pagkaanak? Pagkaanak yan na. Bahoy ka na. Magsada. Dili na baksa nagapas. Babasin ba? Lana, ganito. Basigla na nasa batsan. Lubi. Lalo maksawal ba pa? Karang bubukal lang sa rin pag malilabal. De. Bahoy. Ato ni kuanan. Humana. Uy, kamo bitaw. Ay kaya lang mama wasuro na ni mama. Ugma na nakakilala. Adala ka na gabi ra ba? Ano kayo magsunod? Musunod ba? Buwag. Magitom ka sa... Dito mo. Alam mo ni mo gamit ka? Magitom ka. Unsa man ni siya? Mabaho ba ka? Panggabi. Ha? Gusto rin ma? Mari hamis imong kay naong da. Tapila pud sad ni. 190. Pero ako pa rin. 190 isa? Bala ko na ikuan pa. Yung kay... Muna yung principal ako. Duha ka ni. May tayo lang. Butilya. Buntag og gabi. 190? Sabon rin daw. Very. Wala na may butilya ako nakita. Kanina man. Ayaw na. Ugba na lang. Bulakaros pa malitaw. Balita pa kakapakain. Bulakaros ikuan. Basig na ay tubig dani. Ipikasin man ay okay ra ipikasin. Tambal. Sige. Tambal liwakwak. Nayaw. Sabi kasi niya tambal ko. Kini may lana. Ay glakarya. Oh, dili lang nakarang. Di lakaran pero pag abot dito basig wani-wani ra na nimo. Ito sa ako matrabaho na may balbal. Para gidi balbal. Ginoo mo na. Pagbukan ano siya. Bukan sa pala sa kwan pa. Ay gusto akong may balbal. Bagay kayo. Eh sakit Naasibawan ba din paano na mo may tambal balbal? sakit ulo pa? Ha? Tambal sakit ulo? Balbal? Pastamol? Eh tambal ni pastamol? Pakala ka sa Pagdali na lagi. Pagdali na lagi. Ay day. Ay bay naglakare. Dili lang lakaran ako. Lang. Lakaran naman Timan ang ka na lang kailangan na ba na lang basa ina lagi tuto sa artal. Hoy, ginoo ko kaninyo. Pastilan tagaan kanimo sa kuan. Ay mo dagan istorya. Okay mga supo na. Tara na. Eh pastamol sa babe? Oo. Inka ato na may inka. Ayaw ka na kay paat na pagkadaog ka sa buros. Pastamol babe, pastamol mal pastamol ma. Wala. Wala dia paracetamol. Unsa man ta dinhi parmasi? Uy, dili Tara ka na. paracetamol ginoo ko para ka sa Wala ako. mga. Diabetic lang. Wala sa dito sa dal man eh. Na. Pis tabi dong but dito ka na. Iya nakita pagkuan. Tambal. Unsa di oras dito? Unsa oras ma? Isa, but rin tumara yung mga buntit sa tambal ha. Burus mo rin ka. Oras ako man. Ya, tanda ka na. Unsa ka nga tambal? Basta mol. Wala pastamol no. Mabisa ka muna bilhin no. Ako ana ba si Ismail na ah? Dili na. Si ate ko pa amsa dito. Ano ang tubig? Ito na ba? Kaya ulanan ka pong ko diri. Ha? Ipando mo ng kalo ka na. Oh. Nasa ba ni kay iba? Iba pagtulong na iba. Kasi ba? Patulong ba? Patulong ma. Ano man ana man ninyo? Kita ko ulo. Kamu kay ako gigikay mo magiskot siya na. Ug buhi pa tong among ginikanan wala nang latabi na ninyo si mo. Sige na ba? Sige na ba?
Ah, sunod sa tabi dong. Yato dalan. Sahal po sa kanas mo. Ayaw na namin ihatod eh. Tato dalan ba? Lagi. Piras pa. Nyate sana sa hila sa gitaguan san. Wala lang. Pangita sa mata, dili ang Ako, yawi. baba nagbuka-buka. Uy, ako Tabi sanina dong, ako yan. ni Dalono. Pwede check taklubi. Taklubi sana lang ang mga tanduay lang ug cook lang. Kaliyog. Nang naka-ispatan ni Ingko nga kuan daw kayo. Siga kay suga. Sige kay mata. Gani. May sundang ko lang ha. Imo ni gabi ato yo? Isa lang lagi ni. Ha? Sakina ng sundang. Ay na pabuton tumas na na. Sundang. May na sa mama kay kuan aga. Tugnaw na. Ikano mo? Dan ako. Ay simba ko Ginoo ko. Tara na. Di kita na ag hari ang gahom sa Ginoo. Dili ka lang gahom sa Ginoo. Mura naglain ako ninyo. Ay Ginoo ko, ugma na mo pagpanguli di. Kung muna inyo kay balangin mo mga Ako man, pag man sa ulo dani. ugma na mo pagpanguli. Wan na ko. Di ba ka mo guhin ako kamo na ulo Ay, ko sa ayan kadlo. Sari sani pasumangilo. Kay wala na nga daghan ang inyong nangakuan ugma na mo Kasi pagpanguli. pipikaon tin, pagkadaot mo pipikaon tin ah. Ato sa ako lang sakay lang. Sa ako lang sakay. Pura pagkaon man ulbo akong kuan man ulbo. Mga rin ka. Ko kamo bitaw kay Tana. ko na inyong Dito ginawa. ka sakay sa kuha. Tawag ka sa kayo mo ha? Dato ganyan sakay sa kuha siya. Lain makay mo paminaw. Gusto ko mo muslo iso. Tara ba? Matuloy ma salamat ma. Ayaw mo na kay uli na magkita mo. Ulit ka ng mga anak ito. Mga istorya ng mga Nila ko uban kay uli sa ko. Sama, pag ayaw na kamo kay uli man kakamo. Oo, gani. Pag ayaw. Amping mo ha kay kuan. Mag-amping ha? O iya ko kuaon. Asa ka nagkuan? Ambot niya kanos ko na. kuha din ugba. Tara. Maguli. Tara na. Ato na mi. Ug ugma na ka mo manguli kay nga na nga ang inyong mga ginawa ag kang nakon. Ako na ba isa maguli dito sa payag. Kaya dito na ni sila sa kuan. Di ba mi katulog diri ko? Na og diri mi matugwa di kita katughag to magbuntag. Nasugal man ko. Tara na. Babay na. Ta. Sige na. Salamat. Alin na mi. Naay na yun na. Pero mo uban ni kay mo mag da. Gani. Go. Sip. Sip tabangi. Nabitaw Lord, yung ka. ako mga- Uy, Ako nabitaw yung mga ka. pag-umangkon Lord oh. Nabitaw. Nagkadungog ko. Jesus Christ. Ipahilayo sila sa mga Isimba ko. katalagman Lord. O kamo ang aglakaw-lakaw sa kangit-ngit. Ayaw ka nagpanghilabting akong mga pag-umangkon kay maluoy mo. Ag istorya kay bawo nga uli na ta. Ay nako si iba. Dato na ka sakay sa kuan lang. Ha? Ha? Ayun na. Ihatod na to? Ayaw na. Ayaw na lagi. Ayaw na kay na mirisyo na mi. Ag kuan lang ipasigaran ni namo ang suga. Kay kuan man ni ang suga. Kana ang kuan man. Giitikip ng payong. Dali na kasi sakay sa kuan lang. Di lagi ti kay gakuan na siya. Habog imo motor. Di ako katugan. Hindi ako pandar eh. Ako ra. May tabilong hawa na. Ako na, di hawa na di. Ako pandar. Ako na kay andara ni o. Kuan na ni ipahayra ni diretso kay Kuan ti op. wala. Wala mi kuan kuan. O kay kaganihan. Halos tunga sa oras bili kaganihan nagkuan. Uri. Uy, suga din nyo day. Naa, pero hinaya siga. Dali na kasakay sa kuan lang. Dili. Anak kami kan yung motor ti. Ha? Kami kay mo motor. Kana ba ginig? Nawa na. Ada sakyan sa kuan, di kasakyan Nasa pa na? Mga pangkasan. Adli mangkasan. Nawa na. Nausa ba na? Hagoy. I-stand na nag-atot sa kana. Ay, Ginoo ko kay tanga. Ay, Ginoo ko. Mo lagi ka na.
Ay, ginoo ko na mirisi gitag maayo dani. O sige na. Agpabuang-buang sa si iba nga. Asang istan. Sige. Punggi sa. Taas ang lista, no? Sige. Lato na mi guys. Mabot ka talaga sa kuan. Ay na. Bikitan mo isang lakaw. Dato na taman sa kuan. Kamada? Na. Diyan na mi guys, diri sa ilahan nilang lang. Nakaabot mi diri nga safe. Oh. Kay basin mag-ulan unya. O kawad to silin. Ako uting tigahat. Ha? Nagahat pag yan. Nagahi man tiyang kaya nga naman. Uy, basig baksa na nga lana. Tugod ganina ba? Ha? Tugod ganina. Init lang? Nagahi ko niya tiyan. Man tong kuan. Wala tay kuan da. Huy. Palit sa kok dito kaw. Salbay mo kanya. Okay na, sabay lang ko na sa bako. Uy, Kaya na mi guys. Mike! Nada ni si madam. Akong igagaw nga gwapa. Mayaman. Ali na natog na day kag sayo. Gilantan ka? Naginom ka tambal? Naginom na siya tambal. Ali kinamay kuan, na may dala na mo nga kuan kanaan. Oh, pagkuan ka. Igna royal. Mike! Mike, napay royal dia. Tagas ito ko sabi ay. Kau royal ka. Lang. Palit mig royal kay ipares dato sa among kuan. Banana cake. Di banana bread. Uy, naman nila ni si. Ay, pila. 50? Okay. Ayaw na pagsulod. Kay. Royal lang ano, di na ni magkuan sulod na ang o litro man. Litro ba niya or dili? Ay, litro na eh. Lahi naman ang litro gud karon sa kuan, royal. Sige na. Hay sus, Ginoo ko nag-atak-atak. Makakwarta mo na sa inyong atak-atak. Yes, no. Lang, asa man tong kuan lang? Dani. Amo sa Papa Ado. Natulog na. Dani, dali. Ano sa pikas kasi mga abay day diha. Si Kondia. Si Biyay mga abay. Di na mi diri sa ilahan ni Iba. Nada niya akong igagaw nga kuan. Adunahan. Daw kuan. Pagkuha ko chilyo kaya ni putulon. Pukawa sila ni kuan, Nicole ug ni kuan. Sila ba mga bata? Ha? Papakot yan. Ano man ni? Busog magug ka. Hugay may mukaon. Ha? Nagaplas sila na? Gibasan to ni kuan. Pagkaplase sa lana nagahin niya. Bahuta sa siya. Sige na. Wato baso ang Ito na lang ay iba nakuha sa baso. sa pikasan ko. Unsa? Ayaw na kinana si kuan. Nakuha na si iba. Nakutsilyo. Ano nakutsilyo? Ayaw na. Ay na ikuan na lang na. Lantan ka? Sa nabaguan guro sa ano? Bugnaw na ba din? No, bugnaw gani kayo. Karon pa ka nakakuan din nga bugnaw kayo? 6 years. From 6 years. Di ba? Bugnaw kayo din dito. Kalami ba ano? Ako ginoo ko ang gihatag sa hindi lang nga pagod man sad. Sige, mo man gani ni lami. Ha? Lami na. Dila po ni gibalin man ako makalala mabuo ako pa rin nagilang gibalin na po nang. Ha? Sana ako man aw, kundi kay sige, sugo na ko si Bian na. Sige ba na? Ha? Ginatan kasi didi pa kuan din. Gilantan po siya. Daan ma to pa man ang adlaw. Sini aging adlaw. Pataka sa ni aging adlaw. Gilantan ni aging adlaw ra? Nagdugangan tayo gabi kay kuan. Nabasa sa uwan? Sige na. Pagod lagi na. Kim, gani, pagod ang gihatag sa kuan. Lami gani na. Ha? Lami na. Kim! Alik na! Ay, nabusog na yun ni nabusog nga. Di mo kaon ilang speaker. Tapos sila. Dali sa mo ba? Di sila kaon kay busog.
Ay, na iba kay busog pa man sila. Naman sounds niya dani di ayo. Dato man din si iba di ay. Di man ako. May sounds daw kayo. Huwa man na Mario. Pinjukihan na sila dito. Ako rin na, di mo na. Si Mariana. Ha? Kita si Mariana. Ang kaon ba Sila bili kantahan to. Dili man. Gusto na ko. Busog ka? Pagkaon lang. Sige na, magkaon pa. Hawa na lang. Nga na mi. Dali na okay. Malita. Ito dahil si Kwan. Nagko kasi na, magbatas mo malita na Hawa araw. man lagi ka nag-ato sa birthday. Lain ako paminaw lagi kagahapon. Kagahapon, babaya. Unsa man ta ugma? Unsa man ato lakaw ugma? Lunis man uma. Lunis apa ultras apa X-ray ko ugma lunis. Patubang boy barangay uma. Asa ba man ko ni? Wan na. Ko ni direct te. Nang dato ko ako. Wala na pero man sa plano. Ingon sa malita di. Ato sa ato dito pohon. Ubay man ato ni Ay, ibaw. Sila pa mangayo, ma ta pangayo siya. Oh, siya may maghangyo na sad. Oh, di ba? Asa na balita nga. Wala ubos. Sa mumbi ako. Wala si mabaklay. Basing labay so na store lagi kay nagi sin. Dili lagi si Nestor kay pag abot ni Nestor naghawi siya sa kuan si Lupin. Dili na kaon na sin so ato suka mo na si kaon. Simbokog yang gikuan ba ako nga po planting sa amo. Si imposible sad og kuan dili mag-agi sa kang langlang, dili mag-agi sa kuha. Dapat ako kita lang alin itom. Nakaanan ko sila lang tiok. Ay. Ang anak na murag dili sa ako sa langit. Unsa to bukog? Kubato. Ambot gali wag mo makit anak siya to nagkuan sa ako. Sakit nga pagkakuana or dali Pinakalit gani, pinakaanak ba? kuhit ra to siguro. Pinakalit. Dili nagid ako kita ito. Basta nagid ako. Nagkuhit sa iya ha. Ang katong ito may nagkuhit. Nagbanta lagi sa ako murag banda ba na abi na kung siya nagkuan sa ako, nag-anak ba. Unya mag-ingon sa katalong para dito ba ya? Wala kita sa imo like ang imong kamot isa nagkaon. Kaya ingon ko Ay tinga. sa kamot mo na video. Na wala ko na kuan po to pag di ba na nagsingit sa nang ay lapag man anak ko na ito mo nakita ko to nagdaalan lang ko dayon kaya naman to ako nakita. Mm. Di ba na ako nag-expected nga abi na kung kuan. Kuban sa imo ha. Dili, abi na kung kamot nilang lang. Kamot nilang Nag-aaral ba lang. nang sugwan no? Iyon ko lang imo kung gikuan lang. Di nganong magpasangil makasako nga ako kamot. Kung ako kamot pa nag-agi unta ko sa kang langlang kay gilid ay tama na ba yan Murag ni ko langlang. nakita nag-anak so pag anak ito murag nag-anak ba nag-anak din ba anak na anak tapos mo anak ba. Pero ang kamot wala ko kabati sa Wala, kamot. kaning anak, abi na ko na imong gihawiran diri nga anak. Mo din mo na butang sa ako Ang kamot dito wala ko bantayan basta imong kamot bantayan. Wala ko nakabalay sa imo, ha? Wala ko nagkuan sa imo ha. Ina, ko na di ako nakaipot na di ako ato nga ipot siya una. Namo to nabilin ako diri para kan anak ba. Imposible po sila nga Ato nag-ato ko naman. kay kanang nalito ito kay anak. Yebe sa bilidan sa pandoy kuan. Ko nakita sep sila kita besya. Kira laki man daw to. Nakita besya. Dili na. Aga kuyawan ang satak ato dito. Dili mo to ay katay. Dilain po kayo nang uy, trabaho na ng mangga. Asa na dapit? Ti kita kasi lamangga te. Ngano ko man. Mura nila misa sa tunga no. Para yung bagay na mo kumangga na. Dito ba kailangan tibangga na bitay. Di ba kuan ba ko lang anak ko din ako silip ko. Ila, unsa man nga mangga ako pa pag ana. Nag-anak man tapos mura nag-anak sa tunga ba. Bubo siya yang kuan siya taas pero nag-anak dito. Pero wala ko nakabantay nga ay wala ko nakabantay sa inana nga to anak nimo. Ako ni bantay ang mga bunga. Nawa ba han mo Makabot na ko. Na wala di ba ako makabot na mo to wala na. Naday bunga na to. Dai bunga ginagmay ra. Pero dili nga madan kayo. Dai pa pila ka lugas ba. Pero dai sa ubos-ubos ako naglabayon na. Kaya may wala nga o ni labay ko. Ah, nagbabay ka impas kita. Gani. Hi kaganiha guys Ginoo ko. Napatubang tagalong gayod nga. Tubang tagalong. Relax lang gud mo ugma ko. Paminaw lang mo sa iya sa. Uban na lang kaugma. Ali ko din lang ko kamaulo ko. Naghimamat na mi sa akong igagaw nga maidlot uyamot. Nya, di ako diri ang akong baka igagaw nga mga dato. Nato ay luto. Pero ang pinakadato sa ila di ara. Dala pinakarato. Amo gining gi. Kana among kuan ang boss. Madam. Boss kay kana Madam. na boss. Unsa unsa? Madam. Boss mo kuno siya. Nakahulog sa pagkainan. Ubos mo mo. Pwede man ang klase sa kuan babae madam o boss. Oh. Na kana siya mo na nga pila ka adlaw guys na may naka-apil sa iyang mga video na amo Bilang o siguro amo isang suro to kay na sa buntag guys kay gibingan na pud mi sa iya ha Kimi nga gipapaway gani mo da. nga dala panlasik. Dili bitaw na gabi ko na ako man siya. Gani na guti kay kani siya nga bae guti. Na ambot lang ning banyak kan si katuluga. Gani po. Na paglang awa ba ato paglang awa ta. Uga magkagaran gamit na. Gabay na bitaw. Gabusdik na Na. Ti buntag pati dugay ka magbata ti. Pagkahapon makatulog ka way ka sa balay siguro na.
Muto ako kwanta, wala ko sa lanta. Malasik dito ato tira kwanta, kuan. Dili na pala no sila na dapat mag-exercise ka na kanang hapit na ka mga anak. Jesus. Ang kabuang ka man siguro wala baka. Sa bagay kay basta ikaw nagtutulog sa imo. Di na may muna tambagan kay nangagi naman nag. Anak naman. Oo, nangagi naman nag. Ang ato lang talaga. Jesus ti ayo pagsalite kay dako na ba ka na mahurante. Ang ampingan ka na mga panuhot lang da. Panuhot ka mo kaya dili mo ko sa bata. Panuhot do exercise kada buntag. Mo. Exercise ta. No sa ko bata pi. Adlaw na diya adlaw. O di pa na ko tawagaon nga. 8 months. Da kay na da kawap dito kay na dito kawap dito gisusulok sa ito tam. Paglasik ta na nalupit to nang ah. Ngayon tong buwan to labiloy ba? Wala sa mo agay. Lasik me. Ana to mama ni ko ano. Ani agay ko ano? Kaya di kay Manasik me, agdi kay manasa ka na may lunglik di ay. Oo. Sige ko nga. Aguan me, manlasik me sa saya kita di ako lubito sa kakuan. Apa to daw pa to ba? Na. Hindi siya kuan di kay nga abi naman yung panahon, abi ni mo. Daw kanunay sa inom supdik da. Bugnaw. Sige, tulungan mo. Okay lang nakalasisok din sa nasikag lakaw kay mag-agawas ang sok din singot. Oo. Tuwa singot kasi. Ate nga sigla ko. Usa bigla ko lang na tira. Lakaw tra pa huwag na ate sige sige tag lakaw ta tong pila ka kuan. Hoy, gipapahuway tamo pila ka adlaw ha? Pahuway gani. 30. Oh, mugani. 31, pizza 1, pizza 2, Kasi pizza wala ko. 3, pizza 4. Oh, pila ka mag-ipaway, lima ka adlaw yung paway na. 5 kadlaw ini pahuway. Pahuwag kita pamawi kita. Baga suda hindi lakaw lang pud karon. Nalakaw-lakaw ba na sige kay motor. Dati sa merkado pasas lakaw pasas sa kuan at sa merkado. Oo. Ko papasay ka na ko kauna ka pas brigado. Kauna sa screen puan dito. Nais kita tapos pasas sa ate nagkakare pa sa eskwela. Nagkurong-kurong pa kuman. Pasabayan wag to siya nagpadulduol sa spin gilabilan tukan ba. Gami-gam na ligin-ligin ana sa tiyo pa ko. Lingi. Si ate nga mura sa ate nga. Oo. Ana, oh. Wala siya nakahurot. Nagkakahuman. Sus, pag agi pag mo sa Sunday yung hag, bunta ka ng ice cream sa. Si ate ko kapalitan ka ganyan kay igaw ko linggo ka nag-ulam to or silong ng tato. Jesus lang na video. Nagsilong lagi ta pero kakita na ko nga gilamilam kada tukuan jag Sa ana. na sila ko sa likuna atad. Na ikaw na sigma. Napila na ice cream parang kuan na. Namo to yung rasul pa. Napila ni kuan no. Samahan nila. Oh, pasabayan. Na lagi gabi kinalaman. Dili lang kay lain. Sa una kita lakos ko. Ice cream day. Basta ngaon na ako na. Buko. Oo. Mani, mausa Oo, tayo. na- Ang ang gawa sarap. ay pinakalit. Sabi ko dito ako ko na wala man ko nga. Patut pili. Nangano aglingi ka man datong kuan lagi. Nagligaw ko Di na nag-anak sa tiyo kaya. Sirubalan na. Sirubalan. Subas sa bro ko sa subas. Ito pa si Balay mo kaya natin Ako mama. pa si stro. Ato na tapos sa nga. Sirubalan na. Nagagis sa New Year. Subas. Ikaw kaya ate kayo na ha. Nang. Balik ko ka ba? Balik ka sa mga yun. Dito na ate kayo na. Nagaya na pula sa. Sirubalan. Lagi. Ano na naman tayo na hugdan, magkasunin natin. Ingon, di ko nga, tanawa na gina naman siya. Ay siya, bali lang na ate nang, kasi bala na. Para tubil. Si lista mo lang mong sisiya mo tika mas. O tulit ni Agi ba nasayo pero bato ah. Sa atin na balik. Wala to napilan niya panda kato sa motor da daw kato sa gitda. Hindi ka man, pera ka na ako, may motor, parang ka pin. Prantri ka pa nga. Prantri ang gagawa lang ate. 500 tayo, Oo, pakaman. sa kalibo. Doon sa kalibo. Umuputok sa kalibo. Ay Si ate. nasayo to ah pagpinta. Ay, natin ka wala tagi. Lapitan mo si Dili na lagi to nato balik. Oh, maganda. Cut-off na cut-off. Okay, maski pa tuod nasayo to ah. Ay, lista ko na sa kanya. Napagkitanot mo. Oh, nasayo to ah. Okay ra kaayo. Sa atin na doon pa nga marupas lang yung Kay ang iya gift ba ya, di ba? Oh, iya gift. Duha ka buok, unya ka tong motor, niya na pa siya utang daan nga kuan. 1,000. Pero dili na to na to. Labas ko na sa kanduan. Sayang sigat ka daw. Ang gagawin daw sa... Nahiyo sa 1,000 kada ko sa papahandi katong sa motor, katong papadako sa papahandi ate tong gikuan sa mga kuan katong sa gipatong 500 ka teka nga kanila lang 500 lagol mo sa 500 to di ba? Nakadlato to na yung mga baso ka kuan mo to gipanghimot na mo. Si Basog ipanghatag nito nako nimo ninyo. Tato kang gifts lang Nicole. Oh, mao gani. Ito lang Nicole gifts. Ah, oh, napagigibs ni Nicolo. Wala kay kanit mahulay mo sa kuan mo 17. 1750. Naman ko sa inday kang gamay gani nga nakay mo sa. Hindi ka may ate. Hindi ka may. Mo siya nga. Uwate ay kanang mami ko ano ayaw 17 kay. Isang inday ka may. Dami sila pagpapalit sa kuan. Isang inday. Inday katong kuan.
Gwapa. Gwapa. Oh, pero okay ra na ang na sa'yo. Okay, okay ra na. May problema. Mas kurang ko din siya. Punta rin ako. Sabi mo. Uy, Na iba po na ako. yung resolution na karon natin magkuanta kay kuan na ba karon? Hero to snake. Ilista na ako natin. 100. Ilista ko 100. Ahak ka. Ilista ka. Hindi mo malimot. Naangi mga ganyan na lang pila to. Nagkuha ko kayo ng O, iba. Pamantaw ko, pamantaw ko, limpyo, man ako, limpyo pa itim. Hindi palit-palit di mo sa kuan. Siya pinapalita niyo ako nagkaon-kaon ba? Pero kung basta ako palit. Meron ka palit eh. Ikaw ka, zero balance na siya. Ikaw, kapalit na. Nabito na ko, yung sa silbahan na nagpalit sa kuwan na katong kuwan ba? Citrus ba? Oh, citrus. Ako katagulang dak bulas ako bulas sa sigbenta mo to na una ako ato sa ubos makapata sa kuan mo to na sigbenta ko rin napaka na 20 kinabilhin no. Na mo to ka naka-advance mo natin sa 100. Wala ko nakuha ni mo te. Ganyan na? Wala ka mo nakakuha kay mo. Ah, wala di ay. Wala pa. Pero pala may sa atin kasi binawta wa tingala ko. Ngon lagi siya tigapon tika. Kamu ni kula kapabadungan mo sa ako misag kapaning kamot ko nga Dali ko pa kamot. makapaliya ko sa akong anak nga taas og ilong. Og puti. Amerikano Gusto ka. ko- Kamu yung malihan nino kay kuno mga badungan kay mo. Dito magliwat sa ilaha. Oh, Naong. imbes dili ko siya gusto masuko siya ila kay kasi maliwas siya ang anak kapaning kamot ko sa ito makakita sa puerto ay sa baling mga puti og taas og ilong. Taas og ilong. Dali ka po kuno mapapalpak kaya po tungkol sa imong anak badlungon. Ingon siya nga, ang paningkamot galit na makaliwat atong anak Gusto pa kamot. Ano pa kamot ba? Tumigil maghapon Ganun pa. Ano ko bising ka kanang abang sa mga artista para may mga artista. Mo ka na paningkamot ka magbalihi. Miso nagkakaon mi sa gapon nga ako. Pariho na. Agpalihi, agpalihi Ano ka na. kita to bahay kita puti kay na. Oh, kato artista kuno ti. Isunuran ka to nimo. Ako tinawayan ko an. Ya pa ada puti kayo. Napalpak naman kayo naman kapag nilikol ka pa inong ka. Ayaw gid sa Nicole kay grabe gid ka. Nakakontra maging sila ni Nicole, kontra sila ni Nicole. Karon? Tubag si Nicole. Na, ingon po si Mana nga po, sige ka, lakaw naman may anak ko mga sige karon na mo kay ako na din nabilin. Amot na ka kasi pamuhat. Paglakaw, lang, tuta iro. Paglakaw niya gahapon sa paay siya diyo. Ipaliko as Nicole dim kay magikuan kay ginukan ka na mag-uno daw. Na sige guys, kay uli na ko. Huy, uli na ko ha. Sige na, thank Asa you. to kuyawi? Uy, asam tingin ka natin. Ha? Asa ra man tong dala? Oh. Thank you. Ara pa dala. O ikuan na kay makaon pa na ugma pangapi. The next day. Hala unsa ni para asa ni? Diba? Kaning kawayan para asa man ni? Para mansion na sad nimo. Uy, naunsa naman sa ni Dani, na-close na sad lagi ni. Ha? Naasinso na jud si Madam Iba. So lahi na sad ang pultahan. Dian sa Dani ang pultahan niya. Sa sunod Dani ang pultahan tuwa na sa taas avocado. Kusina. Ha? Kusina. Kani kusina kisa may napanday Dani. Ako. Ikaw na panday na ni? Buot-buot sa ninggi. Panday masuma. Ah, panday masun ni siya. Lang! Ari na rin ni, agoy, naglublob sa kadiha. Kanuna lagi ka katulog ba? Ay, silipon mo lang. Hala. Pasa ka na. Ba man mo na. Naalagi ka payas lagi. Nahilog na ditong dana. Nana say saging o. Ha? Ali na, dali takaon no? Ah, takaon di ay. Ha? Paniud to na ta. Dugay may minanimahaw kay ato sa barangay. Nya. Unsa may kuan dito? Update dito. Ha? Nakitaan di ay nga. Nagsaka dito sa lubi. Ah, nag-iyon bito siya nga nagsaka siya sa lubi. Sige na. Lalami lagi yung sudan lagi. Koy plato ko, koy kutsara koy. Napagid oh. Kay marabig. Nay kapayas pagid guys oh. Ha? May suka. Pagpalit sa suka. Ha? Unsa man? Ha? Kang Mario man eh. Ako man yung kuan kay para di na niya suoton. Para di na niya masuot ba Dali kay. kutsara ng plato koy. Agpamana tay. Mana mi Ah, paniud ko? lagi. Ano bigyan na kayo sa barangay man ma. Kapay balang ko ito. Na. Kapay, dapat mo Wala ko na salang din ako sa ni aho. Ah, man naglusot. Sapa.
balikan sa tanan. Kuasa. Ah, magdala mo bag di? Bitawag ato ta sa hingog karon. Ha? Nag-chat di ako sa imo ha. Ikaw makakato sa hiyo ka. Nasa mo? Sexy ba kasi? Ano kasi ikaw makakato? Chat ni siya, nag-chat ako sa iya ha. Ah, ito? Ha? Sabi. Nadi na siya ubanon kay paluya. Ha? Dito sila nasa nato ubanon dani. Ko gagitis lang mo. Agkaon taon na sa kanon. Palit sa suka sa dito biya. Palit sa dito doy ay kwan ka. Uy, Brian! Pagbayad sa dito ka, palihog di. Asay sentro dito, sentro ang payat sa suka nga na may suka diha oh. Hindi ako makatungkuan. Pero guys, mao na nimo kanon. Ano ito? Panghugas ako di. Okay. Magkinamot rata. Si Rinrin, di pa malagi mag-eskwela lagi. Uy, klase sila Rinrin. Mamahaw ta guys, kay lami kayo ang kuan. Wa ko nagbali-bali dito kaon. Ag diet lagi. Utan na kay niyo. Oh, utan ka na di ay. Di ka kaon dani. Nagkaon man. Kaon ta dani kay sustansya man ni pero dili ni pwede kay ngano makadugang sa dugo. Ano? Kadugang sa dugo. Pati kalamungga kalabasa ko nanti oh. Ha? Kalabasa. Adi bitaw pinamin. Ang grabe makadawa sa dugo katong pula, nga apay. Unsa man uli pa plato? Ito plato. Dili ikaw na ta. Pagpangaji sa Kapakailan mo sa atong vlog tanaw sige tawa. pangaji. Na basot, ito sila ba ako. Ang naiba sila nga ata ni. Unsa? Han. Ang buruhan ka mga jiod, basi ka ba ka. Sige na. Sao? Naimpas kita dani di ay. Pulo kita dani di ay mga hudas di ay. Sige na. Ikaw pangaji. Ikaw ang ikaw. Ikaw ra pa kay ikaw man may bago din ni. Sige na. Di man ko kabalo. Nagati ini siya. Wala basi ka ba ka. Wag iwala po nga. Daghan may mga panuway din sa bukid di ay. Sige na mga una lang ko ta Ginoo. Salamat sa grasya nga imong gihatag karong adlaw. Kanim ka basko sa mong kuan karon. Oh sige na. Amen. Amen. Asin dayon. Ala naman yung sili dani da. Kasi dito dagan. Ori na to maglakaw dito sa eskwelahan. Baka mo. Ngoy, uli man sila dito may ubos. Wala man di klase. Buta. Noon ta man imong uniform mo gi. Yung tanan gi ko nang sa Sali siya uyab. Sandig siguro dito sa laki ba? Tanawa na nga diyan sa likod. Tanawa na ko na ay mo uniform ha. Laban sa kuan sa nangulong na-ista ko tubaw nga kanang natutulog wala dalaw. Suot lang dahil wala tanawa. Ala. Nindot lagi to crops ni Juan. Nicole. Dandi ka pinto ah. Mo to may balik. Hala. Ay sana ni Nicole. Dua ka buok. Ako na pinagdan doon din. May gusto kuan di. Di ako kaya brand na. Nindot ya ko ano crops. Banyo to dali. Sa pink to. Ya charin pink to tao na. Pangkuan na sila Ada pet. niyo, pambitay-bitay, gibitay-bitay siya bag. Jesus nabuang. Gano giputulan man nga design to ah. Dili uman nagipuslan. Pagka valedictorian bagi ninyo. Amot niya ngano kitang tanga ni. Gibitay na siya bag. Di ba? Patsada ang crooks nga kuan. Apel po sa tong ako nindot. Ako pagkalikan sa ikan sa namalit pagkaw may paabot kay tagaan sa bitisyon. Tinalunghoy. Naa ni butang. Pero lang kamay ko din sa ka. Ha? Koy, Basta pagatubang na sa barangay nang. yaw mo yaw ko kuan kasi. Okay ram ka. Dili ko naging bayad sa May lukot. Lukot gani. Nabaho man. Ya, mana. Kasi ano dili na ko na may gapon na. Ina man natin, dili na kay karon na sa sakpan. Daya po sa tel, dili mo kaya te. Isuka man suka ona suka. Sige na yun. Sige yan. Guys, na ay pansit kanton. Pansit kanton ni siya sa dagat. Bitaw ang tawag dan ni sa kuan lukot kay gikan may sa dagat. Dili siya bihon na lukot ni siya. Mangaon mi karon kay naa ni ang among madam nga akong igagaw nga gwapa, mayaman, adunahan, sexy, pero bilbil nagbitay. Sige na, alin na Brian. Ti, wala mo taman ni mate? Ha? Wala mo taman ni mate.
Huwag ba rin, inuing na lang. Agoy. Huwag mo. Post mo mga palpak. Pagsaba mo, di na mo ganahan ban sa vlog kay. Di na mo banon si Jocelyn, akong banan ni. Agoy ginoo. Si Duy, si Brian. Agoy ginoo. Tagday tsura ko. Siya ba na yung magsisalak mo ito pagkasa ito papaglato? Ah, bisa mo rin sa silpon? Nakaroon ka, balaan mo niya nga. Saan ba silpon yan? Nagtawag yung silpon, magsat ate kay magligot ikot uban. Pwede uwan. Ano mga ligot eh? Inis ka ba? Mas ginawa ka. Ako naman dili. Pagdahi, amo diha. Binahukta. Guys, magkauntaan ni. Lukot. Lamit mo din kasi nanti abi na huguan si binuang na ba? Di ba tang asin lang, wala? Di na batang nga, parat namin lukot. Sige ka. Tara mo guna asin? Di lagi! Sige ka ni. Alam, pag sa audit na mo ganahan mo ginawa. Ne? Sige, pasa ka. Lamit mo rin, no? Buta na ginasin? Nga? Nga? Pag-ready na mo, magtutay mo. Sinawa lagi, oh. Ikon dyan, igna nag-anak, kapil na ako sa football, ani? Di ba, tagtak sa'yo, taga na naman sa ikon ka. Kabulong yan lang, pakatulog tayo, nagpakatagpilaw ta ka dyan. Kahit sari ka magkatuluga. Kapag si at barangay. Ipabadlong ba na siya nga di magkatuluga? Sige na, Brian. Saan na? Naman haon taga. Uy, mahal ka na din manang. Ang lukot. Mahal na. Barato na. Asa ka nakapagabit sa baliwan, di makapagkita sa baliwan. Talag sa lalas, duy-duy gani. Ako pa ipakuha sa makakuha, nagdala, ikaw, masasa ko ang gapon. Ay, tawag po sa ito, kinagala akong isa ka. May ano si Duido naman ubanan, Brian? Wala man, ikaw mag-anak sa opisina ko, tapos patakaw din nga siga ba, o palpak ka ni, dili ipabalik, duy-duy. Wala man, ikaw murag kuan ba, engineer sa, murag, karon ang trabaho, dili ka murag, engineer, alang-alang. Ano siya, pag-anak tiyo, pag-onti nga, di mag-squan, authority, Di ape, may mga gahit na may kaayo. Amo ka lang naman, dili na, nabutang kay. Lamig lang, uy. Yan siya. Naugasan naman. Ayan, may kulot. Abi na uglata lang. Ang nagulot man eh. Tablag itong data natin. Ang nagulot, titino. Ang nagulot. Te, tatong ka naman ta. Ha? Tatong ka. Isa to uliron. Pero ta tro kaon. Alin na! Ako eh, tabaha man na imay sa... Wala na, kanawa sa ito, tabaha. Sa mga praning. Dili ba yan, no? Dili, no? Dahil magsasaling. Tawaha. Tabaha, tanawa, silpon. Ha? Tanawa, silpon, tabaha. Si. Tintin. Masam na, bitinan man. Di ka na may agkuan sa bitin. Lasa, di may bitinan. Lala, tis. Akan dito na yung mga praning. Praning na daan. Tugangan pa. Naon ta guys? Na? Nay lukot, nay utan, kuan. Kanang mo ning gipahay dito sa ilani kuan gabi eh. Ang dalita. Na, iso ko daan ay magpalang daan, magpalang daan. Kaon pagani ay ning misa. Kaon pagkataranta nga kaon ta. Wala ko kaon. Na impas ka sa diet dani. Dini pag apil ng kuan o. Daman na danyo. May gaya kay wala pa niya nadaot. Sarap ba dai? Dugay ka daot. Dugay ka daot. Dagto man ning ngagi daw, wapay pasko daw. Hapon. Wakar dito sa gikan sa Davao. Itong Dabaw. Oo, di ay. 31. Isda. Ang unsa kaning lukot. Di mo unsa. Sa sunod Di siguro man sa.